Ka-people, aniya na! Kung gusto mo og premium, presko o di kalidad nga karne, naa na gyud ang inyong paboritong suki. Welcome sa pinakabag-o og level up nga RB Minimart. Garantisadong farm to table ni mga suki. Sila mismo ang tag-iya sa farm, kaya kabalo jud ka nga limpyo o presko ang gigikan sa inyong pagkaon. Plus, 100% local meat inspection certified pag jud. Sigurado og safe ka, mga ka-people. Ang RB Minimart anaa na sa bagong management nga nailhan na sa ilang kredibilidad sa pagdala og premium o di kalidad nga mga karne diri sa Misamis Occidental. Tan-awa ra gud ng mga hiwa, manok, baboy o baka-bakaha ang inyong gipangita. Ang ilang highly trained o hanas nga mga butcher anda mo serve sa inyo sa saktong hiwa nga inyong gusto. Og ang pinakanindot, everyday fresh, walay stock nga gibalik-balik o gi-freeze diri. Pero dili lang gyud na mga ka-people, Minimart gud ni. So aduna gyud sila available sa mga grocery. Naasad sila nagkanda iyang brands sa mga frozen products, sama sa hotdog, siomai o uban pa nga perpekto kaayong ipari sa inyong mga putahe. One-stop jud mga suki. Abri sila sugod sa buntag sa alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi kada adlaw. Busa para sa mga sayo mo mata o sa mga gabi na makaluto, pwede ra jud diri mangumpra. Walay problema sa parking kay dako kayo silang parkinganan. Og syempre mga ka-people, aduna sad sila pag-giveaway. Basta mo palit ka, aduna jud kay makuha nga freebie nga until supply last. Bisitahan na ang RB Minimart karong adlaw og i-level up na ang inyong pagpangumpra. Ayaw kabala ka kay suki na usab ko diri. Ako si Ka-people Lord, diri na ta sa RB Minimart. Farm fresh, premium quality everyday. God bless.